Sinog ba? Okay. Ato ni Bay. Hi guys. Pod trip ta guys. Ngaon ta. Dapaw. Then bahaw. So ay lampo ta guys. Maluloy og napuno ang grasya ang Ginoong Kristo. Daghang salamat Lord sa mga pagkaon nga magipasinati kanako karong gabi. Salamat sa tanang mga panalangin nga magipasinati kanako sa tanang panahon o ikaw pasalamatan tungod kay ikaw nag-provide kanako ing tanan. Oh. Panalangin usab kay ning tanan. Og adunay dili makayon pagkatangtanga usab kay ni Lord og ning tanan akong gipasalamatan sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Nagkanamot ko. Patay ako gani asma. Patay ang asma.